No words describe the sacred occasion when a new Lisod ang father paghulagway sa sagradong okasyon sa usa ka bagong amahan nga nagkugos sa iyang gamayng bata sa unang higayon. Ning tuiga, tulo sa among anak nga lalaki na himong bagong amahan sa gagmay mga bata. Samtang akong gitanaw ang among kusgang anak nga lalaki nga tigdula og drogi si John, nagkugos sa iyang unang gamayng batang babae, gitanaw niya siya uban sa kalumo ug gitanaw niya ako nga ingon og nagsulti. Unsaon ko? Pagpadako ang usa ka batang babae. Ning buntaga, gusto kong mamulong sa among anak nga mga lalaki ug sa tanang mga amahan. Unsaon sa amahan pag-amuma ug malipayon tarong anak nga babae sa nagkagrabing makahilong kalibutan. Ang tubag gitudlo sa mga propeta sa Ginoo. Kini yanong tubag ug tinuod. Ang labing importanteng butang nga mabuhat sa amahan sa iyang anak nga babae mao ang paghigugma sa iyang inahan. Sa imong paghigugma sa iyang inahan, ikaw nagtudlo sa imong anak nga babae matungod sa kalumo, pag-unong, pagrespeto, kaluoy ug debosyon. Makakat-on siya gikan sa imong ehemplo kung unsa ang paaboton gikan sa batanong lalaki ug unsang kalidad ang pangitaon sa maabot nga bana. Makapakita ka sa imong anak nga babae pinaagi sa imong paghigugma o pagtawad sa imong asawa nga siya gayud mominyo og lalaki nga mahigugma mong tawad kaniya. Ang imong ehemplo motudlo sa imong anak nga babae sa paghatag og bilis sa pagkababae. Nagpakita ka kaniya nga siya anak sa atong langitnong amahan nga nahigugma kaniya. Higugma agyod ang iyang inahan nga ang inyong kaminyoon celestial. Ang kaminyoon sa templo alang sa karon ug sa hangtod takos sa imong labing paninguha og prioridad. Human makumpleto ni Nephi ang tulo templo diha sa Kamingawan, siya namulong. Og kami mipuyo subay sa matang sa pagkamalipayon. Ang matang sa pagkamalipayon anaa sa templo. Kini ang pagtuman sa pagigsaad. Ayaw itugot ang bisan unsang impluwensya pagduol sa imong kinabuhi o panimalay nga magpugong sa imong pagigsaad, sa imong pasalig, sa imong asawa o pamilya. Sa young women, kami nagtabang sa imong anak na babae sa pagsabot sa iyang pagkatao isip anak na babae sa Dios. Ug ang importansya nga maong mahiyason ug tako sa pagdawat sa panalangin sa templo ug sa kaminyoon sa templo. Kami nagtudlo sa imong anak nga babae sa importansya sa paghimo og pagtuman sa sagradong pagigsaad. Kami nagtudlo kaniya sa pagpasalig, pagpuyo nga siya kanunay tako sa pagsulod sa templo. Og dili pagtugot sa bisan unsa paglangan, paglinga o pagtaktak kaniya gikan ni ana nga tumong. Ang imong ehemplo isip amahan mas makaimpluwensya kaysa unsang gisulti. Ang batanong babae mabalaka sa iyang mga amahan. Daghan ang nagsulti ang ilang dakong tinguha mao ang mahiusa sa hangtod isip pamilya. Gusto nila nga ikaw tua kung sila moadto sa templo o magminyo sa templo. Pakigsuod sa imong anak nga babae ug tabangi siya sa pag-andam o pagpabiling tako sa templo. Kung siya mag-edad og 12, iuban siya kanunay ngadto sa templo sa pagpahigayon og bunyag sa katigulangan ug sa uban. Handumo niya kini sa hangtod. Ang nabanto nga kultura karon nagsulay sa pagguba og hinay-hinay o pagbabugal-bugal sa imong kaugali mahangturong tahas isip patriarka ug amahan o gipugngan ang imong labing importanteng responsibilidad. Kini gihatag kaninyo pinaagi sa balang plano og isip mga amahan, kamo mao ang mangulo sa inyong mga pamilya sa gugma ug sa katarong og responsable sa pagsangkap sa kinahanglanon sa kinabuhi ug sa pagpanalipod sa inyong pamilya. Mga amahan, pinaagi sa patinaw kamo ang magbalansay sa inyong panimalay asawa, mga anak. Sa karon kini dili sayon nga butang ang pagpanalipod sa pamilya batok sa pamugos nga pagduol sa daotan ngadto sa hunahuna og espiritu. Kini mga impluwensya makahimog sayon nga makasulod sa panimalay. Si Satanas alisto kaayo, dili niya kinahanglang gub-on ang pultahan. Mga amahan, kamo igayod nga magbalantay sa hiyas. Ang tighupot ug priesthood mahiyason. Mahiyason nga pamatasan nagpasabot nga kamo adunay putli nga hunahuna ug limpyo nga mga lihok. Ang hiyas kinaiya sa pagka-Diyos nun. Kini sama sa pagkabalaan. Ang mga mithi sa young women, Kristohanong kinaiya nga naglakip sa bilis sa hiyas. Kami nagtawag kaninyo karon sa pakig-uban kanamo sa pagiya sa kalibutan pagbalik ngadto sa hiyas aron sa pagbuhat niini kamo kinahanglan mo palambo og hiyas
ug pagkabalaan pinaagi sa pagwagtang dayang sa iyong kinabuhi sa bisan unsa ang dautan ug wala mahiuyon sa kinsa naghupot sa balaang pristod sa Dios. Himua ang hiyas nga anaa sa inyong hunahuna nga walay punong. Unya ang inyong pagsalig mas malig-on sa atubangan sa Dios ug ang Espiritu Santo ang inyong kauban kanunay. Busa pagbantay unsay inyong makita sa mga kalingawan ug basahon. Ang inyong personal nga mithi mopakita sa inyong anak nga mga babae ug usab sa mga lalaki kung unsa ang tinuod nga kalig-on ug moral nga kaisog. Pinaagi sa pagkamagbalantay sa mithi sa inyong kinabuhi, sa inyong panimalay o sa kinabuhi sa inyong mga anak babae, kamo nagpakita sa inyong asawa ug anak nga mga babae kung unsa ang tinuod nga gugma. Ang inyong personal nga kaputli mohatag kaninyo og gahom. Kamo ang magbalantay sa inyong anak nga mga babae, labaw pa kaysa legal nga pagsabot. Pagkanaa sa kinabi sa inyong babae, pahibaluan siya sa inyong mga sukaranan, mga gipaabot mga paglamo, mga damgo alang sa ilang kalampusan. Interviewha siya, ilha ang iyang mga higala, o kung maabot ang panahon, maabot ang iyang mga boyfriend. Tabangi siya pagsabot sa importansya sa edukasyon. Tabangi siya pagsabot sa mga prinsipyo sa kaligdong o sa kaproteksyon. Tabangi siya pagpili og musika ug media ang nagdapit sa espiritu ug angay sa iyang balaang pagkatao. Pag-aktibo sa iyang kinabuhi. Ug kung sa katuigan sa iyang pagka-teenager, dili siya mopauli gikan sa date nga tukpang oras, lakaw kuhaas siya. Musupak siya o musulti nga gidaot ninyo ayang sosyal nga kinabuhi. Apan siya sa hilom, mahibalo nga gigugman ninyo siya ug nga kamo nag-amo kaniya. Igo nga iyang magbalantay. Dili kamo yanong mga lalaki. Tungod sa inyong kaisog dito sa kinabuhi wala pa din sa yuta na apil kamo nga mahimong leader o makabaton og gahom sa pristod. Dili nagpakita kamo og sobrang hugot nga pagtuo didto ug maayo nga mobuhat niini. Ang inyong pristod nagpalahi kaninyo. Sa pipila ka mga semana, ang among tulo ka anak ng mga lalaki makahatag na og pangalon panalangin sa ilang gagmay mga batang babae. Ako nang hinaot nga kini ang una sa daghang priesthood nga mga panalangin nga ilang madawat gikan sa ilang mga amahan. Tungod kay sa kalibutan nga sila magtubo, manginahanglan sila niini nga panalangin. Ang inyong anak nga babae mohambin sa priesthood ug mohukom diha sa iyang kasing-kasing nga kini mao ang iyang gusto sa iyang maabot nga panimalay ug pamilya. Timan kanunay nga ang katungod sa pagkapari dili mabulag sa mga gahom sa langit ug magdumala lamang sa mga baruganan sa pagkamatarong. Mga amahan, kamo ang bayani sa inyong anak na mga babae. Ang akong amahan mao ang akong bayani na andan kong maghulat sa hagdanan sa among panimalay nga maabot siya kada gabi igya sa trabaho. Iya akong alsahon ang ituyok o gidayon ipabutang akong tiil, ibabaw siyang dakong sapatos iya akong isayaw padulong sa balay. Nagustuhan ko ang hagit sa pagsunod sa iyang kadalakang. Nagustuhan ko gihapon kini. Nasayod ba kamo nga ang inyong pagpamatod may gamhanang impluwensya sa inyong anak na babae? Ako nahibalo nga akong amahan may pagpamatod. Ako nahibalo nga iyang gihigugmang Ginoo ug tungod kay ang akong amahan nahigugma sa Ginoo, mausab ako. Ako nahibalo nga mibati siya sa mga byuda tungod kay gigamit niyang iyang bakasyon sa pagpinta sa balay sa kabyuda sunod nga balay. Nakaingon ako nga kadto mao ang labing nindot na bakasyon sa among pamilya sukad. Kay gituluan ako niya sa pagpintal. Panalanginan ninyo ang kinabuhi sa inyong anak na babae sa mga tuig nga mabot kung mangita mo og paagi sa paghatag panahon kaniya o sa pakigbahin sa inyong pagpamatuod kaniya. Sa basahon ni Mormon, si Abish nakabig pinaagi sa pakigbahin sa amahan kaniya sa iyang talagsaong pananahon. Sa katuigang human ana, iyang gihuptan ang iyang pagpamatuod diha sa kasing-kasing ug mipuyo nga matarong sa daotang katilingban. Unya, miabot ang panahon nga dili na gayud siya mahimutang ug midagan siya gikan sa kabalay ngadto sa laing balay. Nakigbahin siya ang pagpamatuod ug ang mga milagro nga iyang nasaksihan sa balay sa hari. Ang gahom sa pagkakabig ug pagpamatuod ni Abish nahimong himan sa pag-usab sa tibuok nga katilingban. Ang mga tao kinsa nakadungog niyang nagpamatuod nahimong tao kinsa nakabig sa Ginoo ug wala gayud mobiya. Ug ang ilang anak nga mga lalaki nahimong mga batanong manggugubat. Sama sa gisulti sa himno, Rise Up,
o men of God. Kini panawagan kaninyo mga lalaki, kinsa nagdala sa balaang priesthood sa Dios, hinaot masulti kini nganha kaninyo, ingon nga nasulti ngadto ni Kapitan Moronay. Siya usa ka kusgan o gamhanan nga tawo, usa ka tawo nga hingpit ang salabutan, usa ka tawo nga hugot ang pagtuo kang Kristo. Kung ang tanan nga tawo maingon og naingon og maingon bisan kanusa sama ni Moronay, ang yawa walay gahom ibabaw sa kasing-kasing sa mga tawhan. Mga kaigsuonan, dili gayud of men, brethren, mga kaigsuonan, mga amahan, batan-ong mga lalaki, unong sa pagkaharianon nga anaa kaninyo. Busa, unsaon ninyo sa pagpadako ang usa ka batang babae? Higugma ang iyang inahan. Giyahi ang inyong pamilya ngadto sa templo, magbantay sa hiyas, ug ipalambo ang inyong priesthood. Mga amahan, gisalig kaninyo ang harianong anak nga mga babae sa atong langitong amahan. Sila mayason ug mga pinili. Kini akong mga pag-ampo nga kamo magbantay kanila, maglig-on kanila, magpasunod mayasong pamatasan o magtudo kanila sa pagsunod sa tunob sa manluluwas. Tungod kay siya buhi. Sa pangalan ni Hesukristo. Amen.